ang espiritu nga nangauban o paday nato giimbitar ang balang espiritu ning atong paghisgot karon sa iyang buhing pulong nga maghatag kani kadasig kanato mga igsoon. Ang atong pagahisgutan anaa sa ikaduhang Korinto 12 kapitulo 12 bersikulo 7 paingon sa 10 no apan dili pa mga igsoon magampo na kita mga itagiya sa balang espiritu. Among amahan nga langit nun, salamat po Dios nga napaabot namo Lord ang mga halad sa awit, mga halad sa pagampo. Salamat po Dios nga ikaw nagauban, nagagiya, nagapasinati ang imong presensya. Ingon man usab Ginoo Lord God sa among pag-ambit karon sa imong buhing pulong, ang imong balang espiritu ang magapanguna kanako nga mag dala niini Lord. Ingon man Lord sa mga kaigsunan, damo nimo ang mga kasing-kasing kanamong tanan Lord among una-una nga ma-focus diha kanimo sa pagpaminaw sa imong buhing pulong Ginoo. Imo Ginoo Lord God nga amo gid kining tuuhan o amo kining makinabuhi sa tabang sa imong balang espiritu. Salamat sa imong pag-uban ug ikaw mong saligan nga magadumala nining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Okay, ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 7 paingon sa 10 na mga igsoon. Sugdan ako sa pagbasa ning Bisaya nga version. Ingon ni Apostol Pablo ginihan sa balang espiritu, apan aron dili ako magmapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iya kini kuhaon, apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug ang mga kakulian. Kay kun huyang ako, lig-on hinuon ako. So agi context ni mga igsoon kay nakahisgot man siya katingalahang butang no. No kung basahon nimo ang kinatibuk-an nga verse niya na sa previous naghisgot nga sa atong paghisgot tong mga niagi kay ato mangyapon ning na series naghisgot nga walay angay ipasigarbo hinuon diha sa mga kahayangon. So ang atong mapasigarbo gyud ang Dios nga nagapamuhat taliwala sa atong mga kahuyang. So katingalahan kayo mga butang nga iyang nakita giingon diha nasa ikaduhang Korinto 12:1 sa iya gipadayag no? Mga katingalahang butang nakita nakakita siya pananahon no nga naay usa ka Kristohanon nga gibayaw didto sa langit, didto sa paraiso. Muna iyang nakita ug katong nga iyang nakita mao to ang pwede kay niya gamiton nga ipasigarbo kay siya ang gipakitaan sa Dios niya. Muna ginagamit no sa mga kulto no, mga nga nagtuo nga ilang ipanulti nga gipadayag sa Dios kini kanila ug ang mga tawo motuo po dayon og tuan na naanod na sila unsa ang isulti atong tawhana mao na dayo ilang gituohan nga kasulatan or scripture balaan nga pulong. Pero ang tinuod ang pulong nga balaan ang scripture mao ni ang Bible nga atong ginasunod, dili ang bag-o na pud nga mogawas nga ma-discover sa mga tao. So muna ingon ni Pablo nga mao pwede kay ito niya gamiton nga iyang ipasigarbo ang iyang katingalahan kayong nakita nga dunay Kristohanon nakita niya giunsa pagbayaw padulong dito sa langit. Og tungod kay naa man siya kahuyangon no, tungod kay naa man siya kahuyangon dili siya makapasigarbo wala no niya ipadayon no. Sa atong giuluhan kini karon makatabang ang kahuyangon. Mao na atong gi-title mga igsoon nga ang kahuyangon makatabang sa unsa nga paagi. So una nga punto nato sama sa nahitabo ni Pablo aron dili magarbuso sa kaugalingon, aron dili magpasikat, aron dili magpatuo
aron dili magmapaytas-on tungod sa tunok sa unod, no? Wala man giklaro no unsa ang tunok sa unod. Literal gyud ni Pablo apan makita nato sa verse 10, no? Ingon niya diha tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang sa mga sunod din mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug ang mga kakulian kay kun huyang ako lig-on hinuon ako. So pwede gayud no ang kahiyangon nga gihisgutan diya ang tunok sa unod pwede siya mga pornography, sexual, immoralidad, no? Bisan sa atong kasina, kasuko, mga daotang una-huna, no? Mga igsoon musugot tag sa dili, naagid tayo mga kahayangon matag usa. Nay atong mga week, no? Kung ta kusog kay ta mga so man tawhana, ngani ang gibuhat. Ako wala ko na nahimo pero mga igsoon namdaman nato kung dili ta week diha basin sa uban nga sala week punta. So tara kitang tanan naagid tay mga kahayangon. So muna nga panahon nga madumduman nato naamang koy kahayangon. So dili na lang ta makapasigarbo o dili ta makapadayon panaway o paghukom sa uban kay makapamalandong ta makapanamin man ta sa tong kagalingon ug mukalma ta ug tama na lang ta sa pag-ingon nga iampo na lang nako siya ug iampo po nako kung kagalingon nga dili pug kumahagbong sa akong mga kahayangon. So sama sa giingon ni Ginoong Hesus kinsa katong walay sala no kinsa katong walay sala or walay kahayangon mo imuunag punit sa bato. Mo imuunag punit sa bato aron mulabay sa tao nga nagkahimog sala no nga tao nga gihukman nga nakasala. So mga igsoon sa kahayangon abi sa kaaway no nagbadaogon siya nagkatawan ang kaaway no nagkatawan na siya na iyag yung nabuhat ni buhat dili maayo no nagkatawan na ang kaaway pero ang huling halakhak no didto gihapon sa Dios kay imbis ang kahayangon mao naman no hinungdan no nga dili magpadayon ang tao diha sa paghukom dili magpadayon diha sa pagpasigarbo no kay imbis ang kahayangon mo ang dangatan sa tao di na lang ko magpadayon sa pagpangalagad oy di na lang ko magpadayon sa pagsunod sa Ginoo oy di na lang ko magpadayon og simba oy kay huyang man ko ani nga side oy naamon ko'y sala naamon ko'y kahuyangon di man ako ni maundang oy no tungod ni ana mga igsoon nagresulta na hinuon kana sa pagpaubos no ug ang atong sitwasyon nagpaubos ta og ibutang nato ang atong pagsalig ngadto sa Dios aron siya maglig-on kanato. So kuyaw pod no kung igsoon kung perpekto kay ta kay sigurado gayud nga hambugiro ta no kung perpekto kay ta sa atong pagkristiyano no perpekto kita. So kuyaw kaayo ang Kristohanon nga walay kahuyangon siyempre dili na siya pirmi magsalig sa Ginoo no okay kaya man niya sa gubangon no ang mga tentasyon mga pagsulay sa iyang kinabuhi. So importante ug makatabang ang kahuyangon aron dili magarbuso sa kaugalingon. Muna ang atong title ug atong punto 1 ug ay kaduha nga punto makatabang ang kahayangon kay madawat ang grasya ug gahom sa Dios. So grasya naghulagway nga ang Dios nagapanalangin og kaayuhan bisan dili nato angayan nga madawat. Mo nang pabor sa Dios nga bisan naatay mga kahuyangon naa siya nagauban, nagatabang ang iyang presensya, nagpasinati ang iyang gugma. No, ang langit nung kusog no sa mga nagsalig kaniya maangkon nato na mga igsoon no. Ang gingon ni Apostol Pablo sa verse 8 sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon no. Katulo siya magampo, katulo. Grabe. Iyag yung balik-balik mo na mga igsoon. Oo or dili or unya na muna tubag sa Ginoo kay naapay mas maayo nga iyang ihatag no. Ang ingon sa episode 3:20 daygon ta ang Dios kansang gahom aniya kanato mo'y makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o huna-hunaon una mga igsoon nga imbis nga atong pagampo giato ging gipahugtan gibalik-balik no iubanan pa nato fasting gusto nato nga
kuhaon ni sa Ginoo, no? Kuhaon na sa Ginoo. Pero ang Ginoo kabalo siya nganong iya nang ipabilin kanimo kay aron dili ka mahambugiro o aron madawat nato o nimo ang grasya o gahom sa Dios. Imbis nga magampo ta para kuhaon atong pag-ampo nga lig-unon ug niya nga paagi mas mulawom mo intimate pa ang atong pagkirelasyon sa Dios, no? Ug atong ato hinuong i-shortcut, no? Kung iwasan ko ni nga problema, kung palayo ko aning akong akong pamilya sa akong asawa kung na ako problema o sa akong bana o sa akong mga anak kung na ako di ko ganahan sa ila, no? Kung naay mga pagsulay nga mga ingana, mga igsuon, no? Dili gid na siya masulbad kung atong likayan, no? Ato nang atubangon uban sa tabang sa Dios, no? Dili na to i-shortcut, di ta mo graduate, magbalik-balik lang kita sa elementary kung dili na to masagubang, dili na to malagpasan kung atong i-shortcut, mangita taglaing pamaagi, iwasan na lang ako para walay gubot, no? So dili gid siya masulbad, dili mag level up, dili mag-grow ang atong experience sa pag-uban sa Dios kanato mga igsoon. So ang Dios dili punta niya biyaan sa iri. Ato lang gid mga igsoon atubangon nato ang unsa man ang iyang pagsulay, unsa man mga tentasyon uban sa iyang tabang hangtod nga ato ning matagumpayan, ato ning malagpasan mga igsoon. Problema sa pamilya, malikon ako sa pana sa asawa sa mga anak, ubisan sa atong kagalingon, no? Ang dili na to ang ngayon nga sibatan o layasan Ginoo na tubangon diha sa pag-ampo. Dili na to pud iampo sa Ginoo nga langkaton, kuhaon, no? Kay kana takabalo nga pamaagi sa Ginoo kana sila ang gigamit aron mas mulalom ang atong pagsangpit, pagrelasyon diha sa Ginoo. Ug pohon mahimo na natong mga testimony ug makadasig sa uban ug mahimong maayong panag-ingnan, no? Maagi sila mga problema, ulahin na sila ana nakaagian nimo. So pwede ka mo share na igsuon kabalo ka, labaw pa ana kung naagian, ingani akong naagian. So magamit ug makadasig, maka-exalt sa uban, no? Ang atong mga testimony sa atong pagsagubang giun sa pagtabang sa Dios diha sa atong mga kahuyangon mga igsoon. Sa verse 9 iyon dinhi, apan ang tubag mo kini igo kanimo ang akong grasya kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Igo ang grasya, walay tao nga kulangan sa grasya sa Dios, no? Sa pagluwas pa lang nato kita giluwas tungod sa grasya ug nagapadayon kita tungod sa grasya. So atong klarohon kung ngano nga ang grasya igo, no? Igo ang grasya sa Dios na atong naon. Unsa ta sa mga panahon nga wala pa diha sa Ginoo, spiritually dead, wala gyud side sa atong kinabuhi nga mahimuot ang Ginoo, pero nganong ni pasigo man ang iyang grasya nga bisan dili ta ang ayan. So samot na nga naa na ang balang espiritu kanato ug naa na ang atong pagka obedience, no? Naa na pagsunod, muligas man ta itong pagkinabuhi apan anaa na ang kinaiya nga pagsunod kay ang balang espiritu naa naman kanato ug ang atong kasing-kasing nga gahi sama sa bato iya naman gipulihan, no? Gipulihan o kasing-kasing nga masinugtanon. So ang grasya igo gid siya, ang grasya sa Dios igo siya apan kinahanglan mga igsoon nga ato kanang pangayoon, atong pangitaon ug atong dawaton. Unsa gingon sa Hebreo 4:16, busa dili kita magpanuko pagduol sa trono sa Dios din ana ang grasya. Din na madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. So asa na to mga tagpuan, asa na to mga kita diha sa pagduol sa trono sa Dios kani atong pag-ampo, no? Importante gid sa kinabuhi sa Kristiyanon ang pag-ampo kay ingon ako tanan ta naay kayangon, walay pwede mo nga nato ako lig-on ko ay ang ingon sa Ginoo kinsa tong nagtuo nga sa lig-on magbantay nga dili mapukan. So kinahanglan ta naka-connect pirmi sa strong, no? Strong tower, no? Atong lig-on nga nasandiganan nga mao ang Dios. Duol ta pirmi sa Dios. Di na ang giyang grasya ug madawat nato ang iyang kaluoy ug grasya nga atong gikinahanglan nga igo nga atong panginahanglan diha sa pag-ampo kanunay, no? Kung mas
grabe o dako ang atong mga pagantos o atong mga kahuyangon, no? Dako usab ang grasya nga atong madawat aron matuman ang kabubuton sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Pirmi gid paigo mga igsoon, ayo gid itugot nga mo ang imong pagtuo dili mo igo kun dili igo gyud kanunay ang grasya sa Dios. Amen mga igsoon. Mao si Pablo pabilin gayud nga nagsalig sa gugma sa grasya sa tabang sa Dios ug sa pagsangkap sa iyang mga gikinahanglan. Grasya gyud tanan. Walay makapasigarbo apan kung magpasigarbo na gani ang tao dili na siya makaangkon sa grasya, hinuon disgrasya mga igsoon. So muna mga igsoon nga makatabang gayud ang kahuyangon aron ang tao dili magarbuso sa kagulingon o madawat sa tao ang grasya ug gahom sa Dios. Kay magunsa man kung naa na day kaya din niya, no? Kaya din niya sa gubangon. So gamhanan din siya so di niya kinahanglan ang gahom sa Dios. So kaya ra man din niya sa tanan na kinahanglan. O sa ikatulong nga punto, makatabang ang kahayangon kay maangko nato ang paglig-on sa Dios. Sa verse 9, apan ang iyang tubag, balik ko nako, mao kini igo kanimo ang akong grasya kay sa imong kaluya, makita sa hingpit ang akong gahom, dayon busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Tungod sa verse 10, tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos o mga kakulian kay kun huyang ako, lig-on hinuon ako. Naon sa ban pa pagkaon sa ano? Imbis huyang ko, lig-on na hinuon ko. So atong himay-himayon, no? Imbis na ay kaluyahon mga igsoon o kahuyangon, ato nakita nga nalipay hinuon. Dili tungod kay gi-enjoy niya ang sala, ang iyang pagpakasala kundi tungod siyang nakahuyang, midangop siya sa Dios alang sa panabang og paglig-on. So mulihok ka ang grasya ug gahom sa Dios sa atong mga kinabuhi kun dili pa ta mo dangop kaniya. Ha? Kung dili ta mo dangop kaniya, kung dili nato siya angay-angayot, no? Ha? Una mga igsoon sa gingon ni Pablo, gikalipay ko. Dili ni siya angay ikaguol, kun dili kalipay noon. Ayaw himuang hinungdan mga igsoon nga dili na lang ko mga lagad, no? Kun dili atong himuon nga hinungdan sa atong mapadayonong pagpangalagad sa atong sovereign nga Dios. Imbes balikan ako mga igsoon, dili na to himong hinungdan nga atong mga kahuyang mga kaluyahon nga di na lang ta mga lagad, no? Kun dili atong himuon nga hinungdan sa atong mapadayonong pagpangalagad sa sovereign nga Dios. Muna itong tema karon, alagaran ang matinul-anong pagpangalagad sa sovereign nga Dios. Kung atong tanawon, unsa man gidangatan ni Pablo, mas grabe ang iyang nagian, pero niundang ba siya pangalagad? Gihimo ba niyang rason nga di na lang siya mangalagad? Di ba wala mga igsoon? Amen? Sa padayon ta kay we are nothing but God, no? Siya ang nagpuno kanato, no? Siya ang nagpuno kanato. Ang iya lang gusto nga unahon nato siya pagpahari og ang iyang pagkamatarong sa atong kinabuhi og naa na tayo na dawat iya pagyumpunan, no? Muad pagid siya sa atong mga panginahanglan og kahimtang. So maglig-on pagid siya kanato mga igsoon. Mao himuon natong hinungdan nga kanunay kitang dependent sa Dios. No? Himuon natong hinungdan nga kanunay itong dependent sa Dios kay dili na to kaya ang mga kahuyang, no? Sama ni Pablo nga nag-advise kanato, unsa iyang advice kanato nga ma-connect nato nini ang iyang gingon sa 1 Thessalonica 5:16 to 18. Asa man nabutang diha ang pag-ampo kamo kanunay naa sa verse 17. Sayon ra kay siya memorize, no? Pag-ampo kamo kanunay or pagpasalamat, diba? Ang una na is pagmalipayon kamo kanunay, ang sa verse 17 pag-ampo sa tanang panahon, kanunay tanang panahon, pagpasalamat sa bisag unsay mudangat. So muna ang advice ni Pablo kanato
ang kanunay gyud nga pag-ampo diha sa pag-ampo, di ba niduol man ta na sa trono sa Dios nga diha ang grasya, no? Kanunay nga pagdependent sa Dios mo na ang atong paghimuon sama sa atong mga pag-ampo, dili lang diri sa atong prayer meeting time, no? Naagid tay regular pod nga atong personal prayer pagdangop diha sa Dios mga igsoon. Kay balikon ako nga i-aware ta tanan nga ang matag usa kanato naagid tay kahayangon. Kung mingon ta nga wala tay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala nato dawata ang kamatuoran. Ug ingon ang Dios, kung maingon ta nga wala ta makasala, wala tay mga kahayangon, wala tay mga nahimo nga mga sala, no? Di pa kabaka ako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Ang Dios nasayod, walay nalilong sa iya sa atong mga kinabuhi, no? Walay malilong. Huyang ta, no? Ug ang gibutang dito sa English na nasbi, the power of Christ dwell. Grabe ni puyo ni sulod, no? Ni uban sa atong pagkinabuhi sa panahon nga huyang ta, lig-on hinuon ta kay mindangop man ta sa lig-on gamanan nga Dios. So, manang makabos kita sa atong mga weaknesses, kontento ta sa atong weaknesses, ayaw dili na to paningkamutan nga ampo nga mawala kay basin mahambugiro ta kay maayo kay dagan sa atong kinabuhi, walay kasaway ang uban. So naagi hapon, no? Kay aron dili ta mahambugiro, kay aron ang grasya sa Dios makapasok sa atong kinabuhi og madawat nato ang iyang paglig-on. Dili po dingon nga buhaton ni manay kay aron madaghan ang grasya sa Dios. Dili mahigsuon kay dili na pud na maayo, dili na pud ta mahimong kahayag diha sa kalibutan. Sa gani si Pablo kaduhan niya gikalipay ko mga kahuyang, no? Basahon ni mga verse diyan, kalipay ko ang mga kahuyang. Kung huyang ta, lig-on hinuon ta kay naa si Kristo. Kung huyang ta, lig-on hinuon ta kay naa si Kristo. Pero kung lig-on ta, huyang hinuon kay dili man mo duel si Kristo. Dili siya manghimasok, no? Dili siya manghimasok sa atong kinabuhi. Lig-on naman dai ka. Sige, padayon sa imo diya. Di na lang ko manghilabot, di na ko manghimasok. Pero kung huyang ta, lig-on ta, no? Kay si Kristo manghimasok sa atong kinabuhi. Kay mudangop man ta niya mga igsoon. Diya sa kahuyang makita sa hingpit ang gahom sa Dios. Kung walay kahuyang, magpabilin sa to, pride kita sa knowledge, no? Dili na to na-experience ang grasya o gahom sa Dios mga igsoon. So atong challenge ni kagabion, ang kuno na to ang atong mga kahuyang, dawato na to ni kaning pamaagi ang gigamit sa Dios aron pirmi ta mo dangop kaniya, makanunayon ta o makasiguro ta nga siya magalig-on kanato mga igsoon. Ug sa atong panapos, konklusyon, klaro nga bisan si Pablo nakita niya nga nakatabang gayud ang kahuyangon, no? Kanato usab matag usab mga igsoon aron dili ta magarbuso sa atong kagalingon ug madawat nato ang grasya ug gahom sa Dios nga igo sufficient, no? Sufficient gayud ug maangkon ang paglig-on sa Dios kanunay. So unsa man ang imong gidadala karon, namo na mga igsoon, balikon nako. Ayaw na gamitang rason nga di na lang ka mapalayon sa pagpangalagan kundili mas mosamot pagpangalagan halad siya mong kinabuhi kay ang Dios padayon usab nagapamuhat nagalig-on sa panahon sa atong mga kahayangon kay kita mudangop ug makanunayon man ang duol sa iyang trono nga naa ang grasya mga igsoon. Magampo ta, labing gamhanan nga Dios ang Amahan, dalaygon ka sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa paglabas na usab nimo Lord sa pulong nga among nadungog karon. Salamat sa imong balaang espiritu nga padayon namo giampo Lord nga magatabang manghimaso ka Lord sa among mga kinabuhi. Labi na nining mga kahuyangon Ginoo, tabangi kami nga panahon sa mga kahuyangon, lig-on hinuon kami kay kami mudangop man diha kanimo masinati kanamo ang imong gahom o imong grasya nga mulig-on kanamo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton uban ni kami kanunay nga mahimong mayong panigingnan sa asa man kami Ginoo, himo kami nga mga panalangin sa nakapalibot kanamo Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa tanan,
imo ang tanan dong himayag pasalamat kay takos ug gangayan ka ba niini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.